Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office nangandam na aron pabili ng mayong panglawas sa ilang mga responders. Perimeter fence, disinfectant room, tukoron karong simanaha. Si Chelo Valiena sa exclusive report. Katong naka Batugir. PPE. Na mo sirit ang tubig. Ang tubig na anay say kanang disinfectant. Gamiton unya ang tukurong perimeter fence disinfectant room alang sa mga responders sa city disaster kung mabantayan man sila nga adunay mga simptoma sa COVID-19. Gitumong kini aron mapabiling himsog ug luwas ang mga responder gikan sa makatakod nga kagaw. Apan kung mahitabo nga takbuyan og flu tungod sa klase sa ilang trabaho, may giandam na siyang plano niini. Naa say kinahanglan dunay TV. Sila yung magluto-luto na po. Sila na mo luto, sila na tanan. Dunay TV, dunay internet, inana. Mura bag PUM. Apan giangkon ni Najel Banyasya, OIC sa DRRMO, nga nanginahanglan sa tabang ang mga responders sa dakbayan tungod kay mga job order personnel sila ug way mga benepisyo. Di usab makabasta-basta og gamit og pondo ang dakbayan sa ilang pondo aron lang ihatag isip mga benepisyo sa job order personnel. Maayo na lang nga nanghatag og mga bitamina ang Young Lawyers Association of Cebu nga makatabang alang sa ilang mga responder. Makapataos usab sa ilang kadasig nga mo serbisyo ang gihimo sa ubang pribadong sektor nga naghatod kanila og pagkaon. Ang ila gyud madawat sweldo ra. Og nanang kumasakit covered sila sa city government nga funds. Uban ni Philip Patricio, Chelo Valiena, Balitang Bista.